Pasintabi sa mga nangaon mga kapuso, sanglit sensitibo ang mosunod nga balita. Usa ka bukog sa tawo ang napalgan sa mga residente sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City atol sa ilang pagpangahoy dool sa sapa. Ani ang report. Nabuwag na ang ulo ug halos madugta na diyang aksidenteng napalgan sa usa ka residente sa Purok 8 Sitio Cabanban, Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Ang usa ka daw bukog sa tawo alas 10 sa buntag adlaw Huwebes. Daling miresponde ang Kugman Police Station sa lugar ug nasuta ang giingong bukog sa tawo nga anaa dapit sa sapa sa lugar. Diyang nakumpirma nga bukog kini sa tawo, giliyang giproseso sa soko. Tungod bukog na lang, dili na masuta kung lalaki kini o babae. Samtang siya nangahoy, kaya ang iyang source of income usama na ang pagbaligya og mga kahoy, doon na siya nakita nga bukog sa tao dito sa sapa. Nag-imbestiga sab ang kapulisan sa palibot kung asa nakita ang mga bukog. Apan, wala sila'y nakuha nga impormasyon. Ipailawom sa autopsy ang maong bukog aron masuta ang posibleng hinungdan sa pagkamatay ni ini. Walay laing identification ng usa ka patayng lawas, no? Bukog. Ang iya lamang gisulob atong higayuna. Katong striped polo shirt o katong long pants. Maura gyud ang ato ang mahatag nga identification. Nanawagan karon ang Kugman Police Station sa publiko o mga tawo nga nawad-an og banay nga makikoordinar sa ilang buhatan. So welcome kami nga mo accommodate, no, katong nangawalaan diha og pamilya. Amo silang matultulan kung asa ang gibutang ang mga bukog. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao